ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Niya nata sa ikatulo nga Domingo sa atong Kwaresma o sa makausap pa gipahinumduman kita sa Ginoo sa pagbiya sa sala o sa pagsangyaw unsaon pagbiya ang sala pinasubay sa pagtulunan ni Kristo. Atong padayong iampo ang kalibutan nga ang ato untang mga leaders labi na dinhi sa atong nasod maglikay unta sa sala aron makabot nato ang tinuod nga kalinaw kahusay sa katawhan ug kalambuan sa kinabuhi. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang sa among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana?
Hapit nga nila ako batuon. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita, ginganlag pagsulay ug paglalis, kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awit nanta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawtang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog, ayaw tigahang yung mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibukbuk man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adidto ang atabay ni Jacob ug milingkod si Jesus tupad sa atabay sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang babae ang iyang mga tinunan nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon, busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kunasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Sir, ang babae miingon, "Wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha niya ng tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak. Ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan." Ang babae miingon, "Sir,
hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Og giingnan siya ni Hesus, lakaw tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babae. Si Hesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo og ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon og karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto. Ni nangutana sila kang Hesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingna niya ang mga tao, ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabay, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan, aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw.
Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti o giingnan nila ang babae. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo, no? Di kapoy mo paminaw. Di mo kapoyo, no? Kaya mura man siya og teleserye. Ang pipila ka mga importanteng punto sa atong Ebanghelyo og sa pagbasa kinig yung tubig. Tubig. Nagkinahanglan gid tag tubig. Sa unang pagbasa nangita silag tubig. Nya sa atong Ebanghelyo diya si babaeng mukalos og tubig, si Hesus ad nangayog tubig. Niya si Hesus niingon siya, na ako'y tubig nga lahi sa inyong tubig. Niyang makainom mo aning tubiga, di na mo uhawon. Di na sad mo mamatay. Giling niya imong tupad. Ing na nakainom nakas tubig ni Hesus. Ing na ba? Ing na nakainom naka. Oy, panglingi mo ba? Asa mo manlingi? Igo ra gani kung nipalingi ninyo nga ing na ba nakainom na bakas tubig ni Hesus? Nya pag-abot sad sa iyang mga tinun-an nga nangitag pagkaon, ingon siya, Lord, Rabay, kaon na. Yan na midang pagkaon. Ningon na sa Jesus, doon na ko'y pagkaon nga uwa ninyo hibalo eh. Ingon siya, ihatagan baka nis babae ka? Kanira bang mga pari, no? Nagsunod na ba ni Jesus? Mo na, babae yung magsigig dool na mo. Hibuong ko mga apostoles, pagbalik mo, saan naman na naman ni babae si Jesus? Ana, no? Na nga, niingon sa si Jesus, ay mo paghuna-huna, nagitagaan ko sa babae, ang pagkaon nga akong dala, mao ang kabubuton sa akong amahan. Ang pagtuman sa iyang kabubuton, maoy akong pagkaon. So, ang iyang pagkaon, ang kabubuton sa amahan. Unsa may iyang tubig? Siyempre, kaon na ito, ngitag tubig. Matod pa niya, ang espiritu o ang kamatuoran. Muna'y tubig, espiritu o kamatuoran. Pag ingos babae, Lord, tagai ko anang imong tubig. Giing na dahil Jesus, kuha ditong imong bana. Huwag man ko'y bana. Daghan man kayo dinhing, nga naigi kadog, unya uway bana. Lingi ay mong tupad, ing na adyo kay bana, ing na kay bana. Ingo si Jesus, husto ng imong gisulti kay kalima naman ka naminyo. Gapuli-puli daing bana di ay nya kanang imong kapuyo karon di na nimo bana. Nganong di man bana, kabit ra di ito. So, ambot wa ba kay nanimba ron nga siging kinabitay. Wa ba kay nanimba ron dinhi territorial og online nagasigig puyo-puyo. No? Nya dili na kamatuoran. Sige mo holding hands, tipon gyud mo puyo, dungan mo kaon, magdugid mo, maginaksanay, tinukhangay pa. Unya dili day bana, dili day asawa kay way kasal. Dili na kamatuoran na makaka. May gani si Jesus wa maghisgot sa mga colors buhok, mga kilay, mga naong ana. Kay kana sang imong gibutang sa imong naong di na sad na kamatuoran, na makak na sad ka. May gani pag yun maghisgot si Jesus, anang laki nga murag babae tan-aon, babae nga murag laki tan-aon, na makak na sad ka.
Ang tubig di ay nga maghatag og kinabuhing way katapusan ug ang pagkaon nga maghatag og tinuod nga katagbawan, ang espiritu, ang kamatuoran, kabubuton sa amahan. Kana sa impeachment karon nga gihimo sa atong Congress, nagsunod ka sila sa Espiritu Santo, sa kamatuoran ug sa kabubuton sa amahan? Tubag. Kusga. Kusga pagyod. Hinaut unta makadungog sila. Pero murag wa man sa ni klarong ato. Nakaron unsaon man aron makakita ta, makadawata sa Espiritu Santo ug sa kamatuoran ug sa kabubuton sa amahan. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kita gihimong mga anak sa Dios ug ang timaan nga mga anak ta sa Dios gibutangan ta niya sa iyang espiritu. Ni ana day Espiritu Santo nato, maminaw na lang ta. Maminaw. Muna karong tuiga ang atong tema sa atong kaning trust sa Archdiocese sa Sugbo towards 2034, ang atong 100 years as Archdiocese, gibutangan ni Archbishop Abit Oy og tema karong tuiga. Ang first year katumang niaging tuig nya karon dayon nya moabot ginig siyam ka tuig kutob sa 2033 nya ika-34 mo nang atong jubilee year. Karong tuiga is listening church. Kana bang simbahan nga kamaong maminaw? Listening church. Mao na naminaw man siyang Hesus, di nasakpan nga wa day sa bana. Nya gitug-an ni Hesus ang iyang kahimtang. Mutun sa hala, kay bawo man kas akong kahimtang di ay. Propeta man tingali ka. Paminawa ang Espiritu Santo diha nimo. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nangawat adtong flood control budget. Wa tingali ka masakpi karon nga usakas nida sa mga malita, imong gidawat ang mga malita. Wa tingali ka maapil o kahisgot niining mga 18 ka mga Marines nga nitug-an sa ilang nasayran bahin ato mga malita-malita na kwarta. Pero wa jud ka kakadawat. Ang Espiritu Santo nasayod ni ana. Unya kun imo siyang paminaon, tug-anan kaniya. Wa tingali ka masakpi nga nangabit ka, ang imong asawa bilib lagyapon kay nimo pero wa jud ka kakatilaw. Oh, sige. Ano ka? Gausa. Wa tingali masakpi nga ana day mi anak, sige lang yapon ming misa, sige lang yapon misa. Nya, Father, wa gid ay kay anak. Ana, paminawa ang Espiritu Santo, mautoy mo tug-an. Unya kung mosunod ka sa Espiritu Santo, mahimo kang ibanghilista, magsasangyaw sa kamatuoran. Mautong babae, nisuroy siya, wa na siya mudayog kuhag tubig, kay nainom naman niya ang tubig sa Espiritu o sa kamatuoran. Nisangyaw na siya, huy, naapoy taong nakitaan dito, mao na baka to ang Mesiyas? Nga naman, gitug-anan ko sa akong sala. Nahibaw, bisag wa ko ni sulti. Nga na, anangadto sa sila. Gitug-anan sa sila ni Hesus sa ilang sala. Og naingon na sila, mituo nami nga siya gyud ang Mesiyas, pero dili tungod nimong babayhana ka, tungod kay amo na gyud siyang nabati. Mga igsoon, mahimo unta tang mensahero sa kamatuoran og sa presensya sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ang di mo lingi, mga impernohonon, mga bakakon. Lingi Ingna, musugod na kagsangyaw sa kamatuoran. Ingna. Ana? Muna ako karon, nagsige kong pamalandong ba, in relation ani, sige, tugutan lang nato nga nag-impeachment karon ang Congress. Nya budagan ginangadto sa Senate kay overwhelming man ang ilang votation, 54-1 god sa first round pa lang nila dito
Committee on Justice 54 ang ni pabor nga i-impeach si BP Sara, usara ang ning supak nya og moabot gina ngadto sa plenary sa Congress na gyud ga kinahanglan kuno lang og simple majority, mga 107, 1/3 dili simple majority, 1/3 lang, 107 or 106 ba to ang mobutar, ma-impeach na si BP Sara sa Congress. Nya moadto dayon na sa Senate. Nya igabot sa Senate 2/3. So out of 24, mga 16 kabuok senador ang mobutar, tak-tak na forever si BP Sara sa iyang pagka public servant. Di na siya kadagan og any position in the government. Dili man na dako kayo nga butang nga mahitabo sa usa ka public servant nya vice president pag yun, elected by 32 million. Dili ba na usa ka dako kayo nga hitabo? Dako dili. Perting dako Unya ang mo desisyon ana 103 kabuok na congressman og 16 kabuok senador, pila ra kabuktanan? 119. 119 ra katao na ato sang elected ang mo desisyon nga ang gi-elect sa 32 million taktakon forever nga din agyud makabalik sa pag-alagad sa gobyerno. Makasulti ka na sila sa kamatuoran kaning 119 ka mga tao. Labi na yung nagkasinabot na sila, kunaybans na sila, kay pulusan na sila, dunay mga nadawat na mga kaayuhan gikan sa kaatbang niining taktakonon. Unsaon man nato aron mo gawas jud ang kamatuoran nga sad-an gyud si BP Sara ang ayan yung taktakon sa iyang nahimutangan karon nya forever pa gyud i-ban na siya sa public service. Ang atong pangutan-on, ang katawhan nga nag-elect nila. Kanay pangutan-on. Dili kanang naang mga senador lang o kanang mga congressmen. Tingali sila mo ayag dito. Sila'y mo ayag. Sila'y maghiring-hiring. Kung anay ng mga defense o ang kaning prosecutor, mag-istorya-istorya, iladyad na ilang mga kamatuoran. Human ana, kitang mga tao ang muhukom. Di ba? Mao to ang mga tao mo inihukom kung si Kristo ba maoy tinuod nga manluluwas. Ang mga tao ginisulti dili ang babae lang. Di ba? Lingay mong tupad. Ingna andam ba kang musulti? Lingay ba andam kang musulti? Kay magpakahilom ta. Pahimos lang taaning ni ang atong elected nga murag way klaro tanawar go ng ilang gibuhat ang gisigihan nila hisgot sukad sila na elected sukad 2023 hangtod karon Duterte against Duterte BP Sara i-impeach hain naman ang manubag sa trillions nga nawa sa flood control sa DepEd ug sa uban pang mga budget. Kinsa may manubag ato nga si BP Sara 125 million raman na confidential fund nga gi-rolled out na sad sa kuwa nga way anomalya mao ra may sigihag balik-balik mo may pinaka-gist. Ang manubag aning trillions of pesos nga nawa kinsa man wa sila'y klaro mo na maningog ta di ta magpakahilom ug hinaot unta ang ato mga nangulo diha, congressman or senate. Amo sentro ko sa senate, bahala na lang ng congress. Kay ilang mga ginang i-impeach si BP Sara. Igabot ana sa senado. Final judgment sa senado. Kamong mga senador, apil na tong nibisita na ko dire. Ni ako'y suggestion ninyo. O hinaot unta nga kining ubos kong sugyot makahatag ni og gamayng tampo aron makit-an ang kamatuoran. Unsa may akong sugyot, bunga nis akong pamalandong kagabi o kaniyang kaadlawon in relation sa atong gospel.
ang Espiritu sa Santo ug ang kamatuoran ug kabubuton sa Dios. Naatay gitawag og Vox Populi, Vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Ginoo. Maobitan na inig eleksyon nato kinsatong nilabaw sa buto mao'y mudaog kay mao nay tingog sa Ginoo. Girespetuhan na nato. Sa pag-impeach unya sa atong VP President, Vice President, paminawa in taon mininyo. Nya unsa man pagpaminaw ang katawhan, mao ni akong suggestion, mag-hearing mo diha sa Senate, mag-go through mo sa inyong process of interpolation sa sitwasyon aning kasuha nga impeachment. Unya inig final ninyo kay di ana may usa ka partido nga ni convict na ni Sara ang Congress, ibutang talang. Gi-impeach naman siya sa Congress. Ug moabot gyud sa Senate ba? So gi-impeach na siya sa Congress. Himuan na siya ninyo mga senador og 50% na in favor sa impeachment. Ang grado sa Congress 50%. Unya mag-hearing na dito sa Senado, mananaw tang tanan, adto na dito ang linadlaray sa mga ebidensya, mga ana, maminaw tang tanan. Unya ang final mao maghimo sa silag 50% sa katawhan. Sayon kay karon ang pagbutar, online voting. Online voting, mag-design lang na ang Senate og online platform unya agrihan sa prosecutor side o sa defense side unya plus independent nga kana ganing agency na maayong mo kulit aning niang mo verify sa pagka-genuine aning mga butar online. Sige lang tag tulpok ana in 3 days or in 2 days i-announce lang na nila online voting in favor ba ka sa pag-convict ni BP Sara o against. Unya, ang ibutang lang dito para ma-genuine nga naaang ngan gyud og ang imong voting number. Ang kumilik naman tay kumilik number kitang mga voters. Di ba? O, imo nang i-encode dito ang imong voting number nya ang imong ngan unya imo dayong decision. Yes ka sa impeachment or no ka sa impeachment. In 1 day, way siguro hurot-hurot na og butar ang tanan. Kay manood naman na, dungan. Nya ila din tong tanawon. Iguman lang tanaw, simbako og nidaog ang yes, o di impeach. Pasabot ni tingog na ang mga tao, kadto ang 32 million nga nibutar ni BP Sara, wa dito kauyon sa iyarong performance. Di, impeach. Nakatingog man ta. O sa ato pa, positive sa Congress, impeach. Positive sa mga tao, impeach. Ang mo desisyon, kay sila may korte ang Senate, sila mo desisyon based aning maong ebidensya. O niyag simba ko ron, nagka-kontra sa Congress na impeach si Sara. Sa mga tao, no ang ni daog. O, sao maruna? Ang tiebreaker, ang Senate. Magbutasyon na sila ni adtong 16 kabuok adtong ilang 2/3. Unya kun mudaog gani sa 2/3 nga i-impeach si Sara, impeach na. At least nakatingog ta, gipaminaw ta. O yun mo ana. Muy klaro, yung nindog na ta. Sige. Pataka na ni Padre Siano suggest. Ako na personal na nako, wa mo'y labot ana. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, iyanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw,
minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang sugilanon sa pagka-amgo sa babae, naghulagway usab sa atong kaugalingong kaamguhan sa atong pagkamakasasala. Busa, mudangop kita sa Dios nga mapaubsanon og moingon, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sa matag dagkong desisyon sa atong kinabuhi, pangitao nato kanunay ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga matuhong mitaliwan na makasinati sa ganti sa ilang kasakit, nga mao ang gingharian sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alam mo
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayag ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa ato kapuslanan ug tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ko angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon og nabuhong kaming ania sa yuta sa paan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, manglingkod sa ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga katagbawan, divine satisfaction. Ang ato lang buhaton, magsunod kita sa Espiritu Santo o sa kamatuoran. Itong pasalamatan ang nialagad nato karon dias gawas ang atong mga barangay o tanod, atong mga kaning PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, usherages and ushers, love offering assistants, parish personnel, sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Alex o Mrs. Arlene Castro and family. Kanilang tanan, masipang pakpak, pasalamat. Salamat kayo. Ato sang himuon karon ang pagpasalamat sa atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigi og tabang nato. Nya ang atong slots mao kaniyang update, ang grace nato, ang total natong halin niabot nag 182,858 ka slots, napay 517,142 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 para ni sa atong mga projects karong naguna, ang atong halin niabot nag 6,437 ka slots, naapay 123,563 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nani 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Unsa may atong dapatan aning PPSC Part 2 mao kining mosunod ang atong bell tower. Tan-awa diri sa atong screen mao nay atong bell tower kanang naskilid, pero maghimo lang niya tag perspective ana pohon. Mao nay atong naong. Unya ang atong kaning adoration chapel naa sa ilawom anang bell tower, o mao niya nay posibleng mahitabo diha sa sulod sa atong adoration. Pero nasa nay updated nga anang architectural design, wala pa na update kayo, pero maumaon na siyang naungan. Unya ang atong CR anha sa atong ubos sa bell tower kanang naa dihay ubos nga naay murag lungag-lungag, dili na mo ilungag sa CR ha. Ana natulo na hagyutay. Mangayo lang niya tag perspective sa atong architects. Nya dayon ang atong dako nga Apostolic Center. Mao nay atong whole nga development plan sa atong simbahan. Nya katong tuas pinakaluyo, mao to siya kanang naa, mao na siya ang atong activity center nga dako-dako. So, okay mo ana? Okay. Bantay di mo malit og slot ha. Palit yung slot, hot doon tani 123,000. Tag 100 ra gud ni. Sunod semana hot doon na ni nato ha. Nya dayon ang atong DPR padayon tag palit og slot nga tag 100 pesos per slot. Nya nakahuman na sa taglaing duha ka balay, 11 na ka balay ang atong nahuman. So mao ni ang ikanapo, number 10, mao na siya ang before, mo na ilang balay kaniadto. Nya karon ang mao na ilang balay karon niya naa sa gyapoy CR ang gamay. Ang sunod, ika-11, mao sa na ilang lugar nga nabanlasan sa ilang kuan, balay, niya karon, mao na ni ilang balay. Ana. So, atong pakpakan, ang tanang namalit og slot.
Padayong tagpalit aron daghan pa ang atong matukurag balay. 77 pa ka balay ang atong makabered karon. So 11 pa atong nahuman na apay pila pa man? 61. 61 pa ka. Sakto ba? 66 kabalay ang atong himuonon. Unya, pasalamat day ko nga nanay nang donate og mga tanom, tanawa di ba ni arang-arang ang naong sa tong tanom no. Congratulations kamong nang donate ha. Pwede na mo mga matay. Pero ang inyong tanom mabuhi gini. Nya padayon mo og hatag og tanom kay aron daghan tag options kada semana mailis-ilisa na to. Salamat kayo. Ganyo sang pahuwaman okay ra gyapon. Nya, ang atong mass wedding, palihog in taon, pangimbitar mo mass wedding. Daghan pa kay taog kaslunonon. 37 pa ka couples, 163 ang atong target nga couples atong kanon. Unya, kanini ang atong Via Crucis nagpadayon dinhi sa atong simbahan matag Biyernes human sa alas 6 sa gabi nga misa. Mag-Via Crucis ta diha libot sa atong perimeter. Nya naa sa di ay gi hangyo nga ipaanahon sa atong Handmaids of the Lord na sila'y sa Couples for Christ na sila'y Christian Life Program. Nya karon March 8 mao ang kanaganing ilang screening or interview o niya 1:30 sa hapon at Estaca Integrated School, Estaca, Compostela, Cebu. So karong 1:30 atos Estaca Integrated School, Estaca, Compostela, Cebu. Katong interested nga mga handmaids, gusto mo apil sa handmaids, adto mo didto ha. Aron nga malangit sad mo. Nya, padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Doon na niroy mga 287,000 ka subscribers. View, like, share, subscribe every day. Gawas nga maka-impluwensya ta sa atong kaigsuonan, mahatag pagyud nato ang gamayng income para sa atong mga charitable expenditures dinhi sa atong simbahan. Nya, magampo ta sa kalinaw sa atong nasod. Nya, ato tong iampo nga manabi ta ng kuanta mo-appeal sa tas impeachment ba trial, mag-online voting. Karon pa di ko nahinomdom ang kana ding mga contest, di ba kana mga Miss Universe o guban pa, naagi din ay aspect sa online voting. So, anaon na lang sa dunta ang impeachment. Haron nga dili kayo unfair sa atong mga voters nga sila ra didto nya political ra ba kay nang ilang dating. Main lang sa nang duna say aspect sa masa. Hinaot pa unta. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mosimba sa sunod nga misa ayaw sa mogsulod sa simbahan kay manglimpyo pa ta. Nya tiklupan ang inyong mga ludhanan ha. Ayaw nagyatak-yatake. Salamat kaayo.